Sir, ug unsa man ta dari sir na? What? Suot man kayo ni. Ay manakop. Diri mo ilakturanan gikag kuano paradise palug diri bambong jud. Unsa may mo agi dari sir na? Murag karaboro man siguro mo agi daring dalana sir. Oh, nay karabaw apilog dakop. Kay kahibalon ko aning dalana mo ni kanang agianan og kulurom. What? Diri gid sila mo agi. Tay sir, dari na ba to mo agi si kagawad andam sir? Dari ning iagyan. Ang mo agi aga puno gapil kat buging. Apilon tartog dakop og di maghilmit. Tay, kagawad ra ba to? Aw di ko mahadlok ato ibig pagkagawad pa to. Aw dakaon na to to. Mahal ani mo sir. Basta saling sa ginagawa. Aw sige salig lang mo na ko good. Lugar na bel, lugar lang. Lugar na rin. Ito na gini ani ron. Ay, gaon sa mamuhaan ni sir? Ay kita kang na checkpoint oh. Kadako ana. What? Ay, muna yung checkpoint ninyo, nga di magani makita. May pag-alihan nyo nagkagingking, maklaro pa. Tuod sir no? May pagkagingking ka lang tungit. Ikaw ganahan ka panguhag ka gingking nga to. Kung pakang kag dupong dito. Aon sa pod mo sir nga, nganong naani man po mo ka checkpoint nga, kisa may mulabay daani nga, tracer ra man kabuktawa aning bambaw. Kay balo man ko nga dire gin mo agi ng mga kulurom. Eh lisensya. Naon sa mo sir, taga LTO mo? Mura mamog mga tanod nga katong natunugan? Dili taga LTFO. LTO. What? Usa man ang ahensya sa gobyerno, karon pa man ko kadungog aron? Suon na sa LTO ron ka makahibalo. Yati, igsuon day na sa LTO. What? Naala din sila ginikanan, naala din amahan o ginahan. Isa po'y magulang anak nila. Anong kutihan mo gigal? Lisensya be. Aw, tugani sa kugkin sa ilang ginikanan sir, ihatag na ko ni akong lisensya. Paligin mo kutihan na gikayo. Uy lisensya lagi. Unsa na ibayulisyon ako nimo sir? Wala ka helmet. Ah, ngita pa mag-helmet. Unsa man ni helmet naman ni daan. Bungot sa ukok nag-helmet man na ka. Imo man kita bunot kalo. Ano imong buwilisyon? Ngunong kita bulan imong kalo na imong helmet. Lain pa'y ato mga sir. Kisa po yapuhan na ng LTO o LTFO. Apirti prim hasula. Uy. Lain pa'y ato sir ba, yatangan man gyud ko ninyo, mangutana ko ninyo usab. Asa po na sila nga tao na si LTFO o si kanang LTO. Kung sa pong tuiga sila nga tao. Apaling hasula po ganin mo. Sige, larga na lang Mukuha magud ako ng birth certificate kaya nang-apply magud na sila sa larga na lagi hasula nimo dungoy. Larga kumpanya magud na sir. Listen mo kayo og di ko mukuha na nila mga Dakpon, record. hinuon ka na ako, hinuon ron. Lagi sir, nagdali magud ko sir. Kinaamo koy Gutom na kayo sir. requirements magud na sa among ahensya. Ikaw larga na, larga. Hasul Balik ko sir ha, mangutana gyud ko ninyo ha og kanus kay suito man mo. Di gyud ko kwarta nimong Pangitawan man na ilang apuhan larga, larga na. Gutom kayo sir. Larga na kay. Gutom kayo. Tagalan mo. Patay ani sir. Wala pa gyud nadakpan sir. Gutom na kayo. Ganira pa ta dari. Ulat-ulat sa pod di na lagi mo agi rin diri. Kani sir oh. Padulong na dari sir oh. Sabi kano ira na sa motor sa mangil mo na. Pre. Asa man ni sir? Checkpoint. Checkpoint. Poko baloro no checkpoint. Asa din na sir? Pagkaon na. Oh, lantawa. Kita ka na checkpoint na. Kadako ana. Oh, kadako na checkpoint. Kamu ramay nakasabot ana sir, taga-bukid bang ka? Ay, naman po ni mo dong nga. Kabukid eh ka. Ako mo kuning gikuning motora na gipabaligya man mo palit og motor sir. Wala Mo gibi para palit og paniud to ani. Palit og motor, isa madala naman iso kalibo sir. What? Pastilan na po ni mo dong. Matay dong binuangan. Hindi mailad nimo. Wala biya sir, gisugo mo guguan ni sir katong tagiyaan na maligyag binangkal niya na purdoy man. Kamo sir, dili mo moto sir, masuko tong tagiyaan labayon mo binangkal ato, dagko ra ba kay nag ukol na, nagi mga hubagan ng ulo. Sino gitagiyaan eh? Si Rilaw. Katong na maligyag Oh, binangkan. maligyag binangkal. Ang nai-helmet dahan. Nga gito ganiya sir. Kinigi na helmet tabunan sa kalo. Kato ta akong motor sir, motor idak punto niya kaliman iyang motor. Kana may dak pa sir. Ati na lang kay naman to helmet niya. Signa kay gamay binangkal niya. Tagay na lang mi dako. Gabi para paniud to ani. What? Kaya to sir, kay pabaligya ganino kuno na kay pilihalin na kay yakuno ipuhunan no binangkal o ganahan mo. Ato na ben bahinon ni Dulce gamay o. Kita ron tulo ang ayon na to ni mo kaon biluya din ninyo no. Ning kalig. Ato ni ben bahinon naman eh. Pero So inyo wala mo mga kaon no. Kayo. Ni dakpon pa kon niyo sir. largo na lang, largo. Baliluya din ninyo sir, kung mo ninyong trabaho oy. Buang pas mo ninyong trabaho. Salamat kay sir ha, kay maghinay ko sir. Sige. Alis
Patay, kiilan kita itong mga tawanan. Sili rin itong motor itong mga tawanan to. Agad tag paniudto sir. Wag. Gutom na Kita kayo. ni. Mangatang patagutro ni. Saon mo lang ni. Iilad at atong tawanan to. Pag kano'y gano'n ng motor. Silang, sunod. Hindi na tapailad yun. Sige sir. Tay, gutom na kayo sir. Ganiya na patadari sir. Wag yun tayo madakpan sir. Isa na lang yun itong laton. Isa na lang ka motor mo agi. Dako pergi ni. Di ini bener palabion. Bisa kinsap na sila. Sige na po mo agi ani sir. Ikaw na po magkuha na sir na. Sige lang magsilag agi dari na. Basta gutom na kayo. Di gina to na pag-iun lagi sila. Sa pagkinsap na sila. Sige eh. Ikaw ay bahala sir. Musalig kunin mo sir. Gutom na kayo sir. Uy, tulas Nga sa po gamay. na oh. Tulas sa gamay. Mayong buntag ni mo sir. May muntag nyo doha. Kapay ato na kung saan mo dari, sir? Kagatanaw ng checkpoint niyo. Saan yung checkpoint, sir nga? Pareha makagagmay ninyo. Murang nagmuta. Away dagang istorya, lisensya niyo, be. Bale po mo, sir nga. Ato ito unahan, uplet ko kulapo. Isugo ko sa kong papa. So unahan og sa diari, balaod, gina. Be, lisensya. Bale, pangyo abot tabi sa gamay, sir. Kay mo adto ko tunahan, uplet ko kulapo. Isugo ko sa kong papa. Way ko lapo na ko, be, lisensya. Eh, balaod ni. Panyo na lang sir kay wala ba yung paniudto sir. Wala na gid na. Adik magsilbi, balaod na. Sir, lisensya. Bay-bay, pabito na, sir. Adik na pwede. Tigunsa man ka ni Director Tornino Tinir, Senior. Ako lang papa, sir. Aron mo to ka, sir. Na akong apelyido diri, sir, oh. Skuluyo, sir, sa kusina, sir. Bida, be. Wala man kaming istorya dayon. Sus, kabuang ni mo dong. Nganong wala man kaming istorya dayon. Magaot akong promosyon na nini. Siya mo yung direktor. Di ko palabot na sir eh. Kamu rin magsabot na. Among ko ana. Dakpan na lang ko, sir. Ako na ipadala ko yung motor. Pa, ayun dong. Kumidya na dong. Papalit na kulapo dito kung lusla ko. Itong promosyon mo na mo. Di lagi dong din. Ihatag na kami. Ito na. Hindi na ka nakudakpon. Oo man ka. Ato na ko. Usaban, mapapit mo kulapo direk akong hatag. Ayun na lang dong. Largo na lang dong. Sige, salamat. Tumot ako ka. Printing duhi awa. Kita na kwarta. Ay sa. Tay ani sir. Gutom na kayo sir. Wala pa dito na. Sean. Patay. Aw. Sean. Di ko pala. Aw. May buntag di mga dyan sir. May buntag po yung duha. Oh, isa. Ay na makita oron exit naman ka. Sa to. Moment ka. Amo maka mato na ko sumang ka pahapit kay kulapo dire. Tigunsa man ka ni Tornino Tinir. Direktor. Ganun kotihan magigay ka? Ano to? Sean. Unsa man mo sir? Taga LTO mo? Mura mo katong mga tanod nga natunugan? Dili, tag-LTF iyo. Sean. Patay sir. Dari na ba to mo agi si Kwan? Sa. Nakay gamay ko anda. Shout out ko sa mga ulagno pamilya, Dagoy pamilya, Kalulitan pamilya, o Julan pamilya. Shout out ko kay Merlong, Perpetua, Clubman, Ondo, Rose Sumo, Prince Ethan, Berlin, Tuna. Shout out. Shout out ko ni Buboy Mujado. Nana si Karinderia diya sa Sintro. Parator kayo. Ni Randy Dagohoy, Justin Fernandez, Wilmer Dagohoy, from Manila City. Shout out. Shout out day ko sa O&M's Big Shop nga gipanagiyahan ni Ma'am Maymay Bayawa o kuban sa iyang mga gwapa nga tindira, may kilin tagaan og sa akong mads nga gwapa usab nga si Daming Tapia. Labaw sa tanan pod ako ang friends diha sa Pagadian City nga si Andy Los Reyes o si Emilyn Argenti from Tukuran sa Monga del Sur. Shout out ko ni Honorable Mayor Margie Arceti Machon, Vice Mayor Leonelo Borinaga Sr., Barangay Captain Sidloy Arceti, Honorable Anselmo Sakasan, Honorable Humber Javier, Honorable Nini Kabasag ug sa tanang SB member diri sa lungsod sa Magsaysay. Shout out day ko ni Joshua Del Valle,
Netso Yagamog Perho sa Casangrado, Elarski Kayudong Ryan Pau, Rob Codiniera, Arjun Baroy, Junard Adolfo Calisquis, Dwensville Ligotom, Danny Jr. Mayonado Solon. Palihog lang ko follow sa among page, like and share, and subscribe sa among YouTube channel. Yay! Thank you for watching!